Hi, simrang hilin eh. Dara ko padong skinas patrocinyo. Ako kabidyo ka niya magkasbay kay naon pa pinigarga. Kaya dapit sa eskwelahan. Ako na rin patrocinyo. Pwede mo pala ang pag-iila sa mga dumila na ako walang kuwan eskulahan nila eskulahan nakakatigas nakakatigas secondary kaya na oh yes diba galis na dito ila doon ito nakakatigas bibi bilakas Emily pawan yang pila bila si ini mga bata deh lu anak bila ini kalau ada tulis ini dah halang ya dari apa-apa buat dek ila ila sandili ito ila Carol kibit dit benar kat mo din paano ka naman ila aduh nila dito terus ko ang sama nih dito aw kasi ito ang labinan Oo. ha Oo, kita ha. apa Tara di ay. Tara to to. harap ha may bagto Mare. saan kong pag na lusa hindi ko mau dibujual lang ang pag Dito doy. Anggi. A few moments later. pag-abot na hawa malay tubig sila dyan nilang natudan nga tubig nga sa una pa kuning panahon sa bata pa sila mong binaji mainom lagi na Noy? Noy? mainom? mula pag gamong sa una katungtong amo sa nga na gamong tubig sa una suwa para sa kuan kanan ay Central Alicia nga ni putong among kausanan sa una kami pa'y gagmay dawa ni mga bahay Noy? Wa? Lagi sa mo kaos na na? Kasi mo kaos nga na may bahay. Ha? Sigurado ka na yung ni bahay Noy? Sigurado kang way bahay si babaw? Ha? Pait magud sa Cortes kay kuan kurinti mo gilang tubig di pa sa lisya nga mo nawasa way niagi kurinti nagi mi tubig bahalag way kurinti nga may tubig so dali ila o may kurinti di wa sila tubig mo nangita ang mga apo kani kausanan na sila imo manoy sa gagmay pa sila Noy no
Gamay pa kuno gamang ang binagi dali na sila magkaos mo na ning tubiga. Gida na makayaro makaligo. Tuduhaning kuanan na po dito sa highway dapit padung sa balilihan katong napayas. Tadto pa miniabot sa una paglinog. Di mo mga bata masukot dito kay magmotor man to may gasolina. Mo nang dali rin to do madalas. Nang gibaklay pero labi ang ladyo apod. Tapos na makaligo kay katupos na payas kay may gasolina, mahal ang gasolina, 5 kag 120 ang litro. Maligo, among iligo. Kasi suso na ninoy. Ha? Wala pa mo nito suso na. Hindi magsuso na ni. Kuya, mangitong sabon. Hala, tugnawa man. Hala, doa. Masig na 5 tok na ninoy. Doy. Tungod sa bagyo, mao ni abot lang pangitag tubig. Paiting na po mga bata kay nanaog maligo kung sila kay wa lagi tubig. Kung sa abot nagbagyo dahil amon tos Bernice. Ja, hanrong adlaw. Wasal mga dawan oy. Merkulis ron. Dan tanda lagi Miss Cortez, mao lagi mo nabdang wala sila tubig. Nanood ang mga bata og dari ekonomi. Mo ni kasanan kuno silang inahan sa unas bata pag ilang inahan. Mura pa sa amang sa una nga. Panuso na suso siguro day. Suso. Na suso. Kasi di 5 tok doy, kailangan 5 tok doy. Ligo na mo. Napriya to. Hinday. Uy, manabi-tabi mo. Di mo manabi. Pag yung udit. Luwin na pagka mga po. Pagkabot na mo sila. O amalas tubig. Ang handong maligo. Abi. Sa una, pag nilinog, nagiguanan, naplig highway, magmotor. Pero binta pa to sa una, kaya di ka mahalaga gasolina. Karon ang mahalaga gasolina. Mo nang tuod bang mga bata sa ilang liguanan kung silang inahan sa una gagmay pa, mao lagi nila. Tapos gisawra na magkuan. Tubig. Sa mainom kuno pud to. Doy! Ada pala do. Ngalingaw lang niyang kagalingan. Nagwanay bahay. Nagwanay atot to ang bahay. Importante po nga. At dito gyapon ng tanan. Kalos ginuwag bahay dito sang anak. Kuan taon po sila makuan. Pamang sa gilang bahay. Dari harap ng mga bata Huwag galing ni matutuloy ng tubig basta mahimungon ka po din nawasa o kuwan. Ha? Ha? Mga bata lang, ano nang palagyo? Ano nang palagyo kung mga tunat na? Di ba kung nga na? Hinday? Nakatabok nga na? Nga to, David? Asa man lagi? Tama? Di ko. Tawa sila. Di naman palayo. Asa? Naisuso ba tila ni? Ano suko na pol? Ah, abang alod. Naisuso kita semua. Ay, tapos ka. Ban. Sindag pa nung suday. Hinlo man eh. Ato tawa ko rin. Ligo-ligo na kayo. Manabi-tabi mo na dagang suso na. Mag-flag na simba ko. Ligo na. Dara noy, naginumbay noy. Di ada kan doy. Suso.
May, sino pininda silang sabon? Hambina sa kay. Tapo kari day. Tabag punit day. Duy, lunga. Tamang liba mo ni. Undan-undan pa man. Ngamud to na. Ikaw nagsusupod, uy. Bukasan ang t-shirt ni Budoy. Sunod sa bagso, audit. Abot ko rin mo kaya ha. Nagnyad daw ako makabigit sa mo kay Lubat, nakasali ng bus. Abot ng scooter. Scooter DIY tubig, ubay kurinti. Ang mga po na ha. Diha. May tayo nga tubig. Na nga madali mainom mo tubig. Ngawa ka di tao. Nga di suso. Namoy. Adoy suso doy. Okay, wala. Na. Ikaw nga dito na eh? Di, yung gusto nila. Hindi naman nagsabi niya na sila. Pagkat mo, nakamit ko mo. Kundi, kapit ko dito. Dito ko. Hamang gusto ko ibilin. Ito ako lang, hindi ka nang mga mga to. Wah! Ito ah. Wala pa ito siya ang mga bandani. Galing-galing yung laman. Gusto sana ako sa kuya. Hindi, hindi yung nag-gaso. Huwag mga kagay. Wala ah. Natulagalan mo pa itong sinuban. Ang lalaki! Ako. Lumot lagi lang na. Hindi. Lumot na gula na. Kamay mo, Noy. Kamay mo. Hindi ka ang lang. Ba't ako ka? Hindi. Nasa, bigay ka rin tubig ako ka. Isa nga na nipot sa siya po ni. Hindi siya ako. Ako ko rin ka mo. Ito po, guys. Patay. Hindi na patay. Tungod sa bagyo, nakatama ko rin yung ako. Paligo nila, oh. Oh, brownie day. Kaya piligo. Ah, kuya mo lang ko yung giro, oh. Isa pa, Noy. Sabaan. Di, kuhan niya. Nari-abli sa ridoy. Kana. Nabli sa gudin, hindi ko pa. Kumita. Yuluan mo, yan eh. Susu. Ha? Napamunit mo, ah. Tanda-tawag to. Ikaw to, ako ganun to. Ikaw to, ha? Tagsa-tagsa, ah. Ipahambin na. Nagkukas makaro, diba? Katungo sila na kuan. Tuwalyang inday. Hawid na ng tatay. Oto, ah. Dayuhanan lagi ni laba ka ng kuan ba ka ng tago nga labanan nga di pwede lagi magmotor kaya naman sa kalasangan. Gusto na paglinog dito Miss Highway nga naay kuan kada naay sakyon ug motor. Karon kilisod magasolina mao ngari nangita og sapa lagi nga taas nga sapa sumpay kunis Fatima Cortez. Tabjag pangaligo. Budoy. Pagali na. Panabo na mo. Nga. Sa kabuhan po ko kabalik ko Cortez karon pa. Wa pa nagbagso di ko mabalik ko Cortez. Hindi tanda pa sa mga bata. Lalo mga apo na.
Tulo ka buok. LG og nuwa og Fitjoy. Skiyarewa. Ano mo na mo? Tumato na ta.